What's up mga Jay? So ato rin for today's video karon is narita diri sa akong loyahan mga Jay nga perting loaga. Mga napulo siguro ni siya ka hektarya. Kita mga Jay, so nalay ko diri mga Jay. Ako ding loyahan ni Dani, unya na siya mga bulak oh. Na siya mga flowers mga Jay. So na mga flowers mga Jay. So ato siyang harveston. Yan harvest na ko diri og akong tryan og ibot bang isa ka punuan. So ako nako mga Jay, ako ipakita sa inyo. So nara mga Jay, o di ba? Mga 1/2 kilo na gini mga Jay ang atong kuha. So karon ako siyang harveston kung maabot ba ni sa 5 ka truck ang atong punon sa luya. 5 ka truck. Di pa ningot ko mga Jay kay gikan ko nagakot-hakot sa kahoy ay sa kahoy. Gikan ko nagakot-hakot sa yuta na dito oh. Kana di ang side ko kana sa planggana. Ako nang gihakot ng yuta na sa planggana kay ako na po na silang balikan og tanom. Ang plano ko kung makapalit ko sibuyas ako silang tanuman ba. So ako siyang gibutang handaan sa yuta. Nya kay ako man ning nag-ilian ang atong luya dani nga murag nang gimaw naman ang iyang mga kaunuran mga Jay. So ako siyang ibutson. Pwede siyang iparabit sir. Kung likod. Ato siyang ibuton mga Jay. Pwede siyang iparabit sir. Mag-ibot diha ra mo ha. Lantawan ako ninyo. Charis. Lantawan mga Jay. Ganito siya nga luya mga Jay no kay murag tuig na sa siguro nako pagtanom. So ako siyang ibutson. Saray. Saran. Dagan kita tong unod sa luya mga Jay. Mga 5 gini siya ka truck. Magbalik dai kog tanom dani no. Ibalik ko siya pagtanom mga Jay kay para magdaghan siya ba. Ako din gitanom bitaw ani sa una kay kaning mga ingani mga Jay oh. Kani mga ina kini mga ingani mo ni akong gitanom sa una ingani oh. Hantog nagdaghan ra siya mga Jay. Harvest na sa atong luya. Luyahan. Ito mga Jay oh. Harvest sa mga Jay agay atod. Napuling ko. Ato na ni siya balikan dani pagtanom mga Jay pati dito. Ato isibog dito dapit. Itong dagan-dagan na naman pagtanom. Dito dai sa garden akong tanom dito nga luya sa garden kay. Naraman siya kadaot mga Jay. Wala siya sa giulod ba. Anong siya kadaot? Bita kay kung subanan diri bide. Anam siya kadaot. Ingani yon baka pag-harvest sa luya. Dili ko sure kung ingani on. Namang giuban nga ang mga iya mga dahon ba kay nangalaya ba nang pasagdan ra nangalaya nang ako akong panglarot ang dahon basta kay harvest ni siya harvest ni. Wala na ning paligoy-ligoy pa mga Jay. Basta kay harvest na ni mga Jay. Wala giding problema mga Jay kay ato maning sinano mga Jay. Ato maning tanim. Kaya bahala na si Batman mga Jay. Di mga ubuyag kay mga Jay oh. Nakita gidin karon akong tanom dani nga luya. Makapalit gid ko airplane dani ba. Makapalit gid ko airplane dani mga Jay sa akong luya mga Jay. Pero ang kwan sa airplane kalito nato mga Jay. Ay sa hangganan ba. Anam-anam. Hanggan sa airplane atong paliton. Gani ato ni siyang kuan gaton ikan. Tanom ko ning balik. Kani bitaw akong pagtanom aning luya mga Jay kay duwa ra ni akong pagtanom dani ba. Basta lang ni ako sa nga tanom-tanom. Mura ni atong for today's video karon mag-harvest ta sa atong luya. Kabani ko ninyo mag-harvest ta sa atong luya. Luya ni Inday Irene sa iyahang munting garden. Natagbuang dani ba nagstorya. Ala mga Jay oh. Fairness ni mga Jay, oh. Oh. Asa ka mangita ani mga Jay mo nang ganahan ita manano mga Jay kay mag-harvest mo ta mga Jay. Ano siya mga Jay, pwede na siya ibalik kung pagtanom kay daghan kay iya mga ano. Dili pa gid siguro ni harvest unon ba pero i-harvest na ako. Ambot na lang ni Inday Irene. Ambot harvest ang luya. Ambert na lang. Ambert na lang sa langaw, naglupad walay pamahaw. Kani, ato ni siya i-seedling kay nanay nagturok. Ingani di akong gisinilya sa una mga Jay nga kanang nanay turok daan ba. Di para nga dali ra siya magturok. Tips ni Inday Irene. Magtanom sa luya ang kanang naay turok daan. Para dali siyang turok. Ano ra mga Jay? Huwag nyo nang lalisin ang tips ni Inday Irene. Hayaan nyo lang. Kanina siya nga luya kay mura siya Bisaya. Kay murag medyo siya gagmay di sa dagko. Dahil dito sa akong garden na gitanom ba. Dito nga side sa akong tanom sa garden gani tabi. Para maklaro ninyo. Kani siya mga Jay oh mga kuha ni na isa gid ni ka truck. Sa ka truck. Ibay gid mga Jay. Kala ka lisod tag ibot. Oh my god. Oh my god. Taran. Taran. Daghan kaayo. Daghan. Lots of luya. Charis. Pilmiro din akong tanom bitaw ani kay kuan. Ako din itam nang dani pilmiro kay sa planggana. Hanto dayon kay akong gibungkag. Kay sige man among ka, di man siya aglabong mga Jay kay. Sige na mo kuan panakot ba. Di akong gibungkag mga Jay ang ingani din akong gibugbog ang ingani. Mo din nagdaghan siya. Gani din ako siya sa sako isulod mga Jay. Kaning atong pang similya nga luya. Abi na dani kanang mga dahon kidi. Ato din isilong kay siya malaya kay para ba ni matanong karon ba. Mura ni tanan atong na-harvest mga Jay sa atong luya. Sumure ni oh. Mga mudagan siya og 2 ka kilo mga Jay. Nandi na rin tay para kuan diri mga Jay o para similya niya ba para tan. Kani kung ato ni madesisyonan mga Jay ato ra ni siya itanom.
Pangtanom tani sa tanan kay para nga daghan gid atong luya nga matanom. So magdaghan pa gid ang atong luya. Harvest nagigos sa akong luya mga zay. Dani ra din nato gitanom sa silong ni namo mga zay. So nara mo balay na mga zay. Oh, di ba? Oh, nara ni siya dani sa atbang sa among balay mga zay sa kuan pa ni sa silong ba sa silong gitanom. Nag-harvest na din ako sa tinanom ko nga luya mga zay dito sa kilid-kilid sa among silong. Ito Tagalog ni Inday Irene nga. Nagsaksak sinagol man ni zay atong Tagalog zay. Daron balay dia so nako ilagbatian mga zay kana dia oh. Nandito dito akong yuta nga gi hakot. Kumuna din akong for today's video karon mga zay nga akong ipakita sa inyo ang akong pag-harvest sa akong luya nga gitanom o di ba? So, pag-harvest kita sa luya. So diri ra ko daman. Thank you for watching. Please follow me, like and share sa akong mga video. Babus. Bye-bye.